Dagan ka, bunal. Ikaw ni bunalan. Di kam dagan. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika-42 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Mao ni pinakainit atong adagan mga ga, no? Kay udto na kayo, alas 7 na tanaw, no? Ay na kayong palibot, kita ninyo na. Pero agang niya punta. Ha, kita maglangay. Let's go. Init na gid mga ga. Pero kumbati ra. Bunal ra punta, di ba? Meh. Kritis sa full time ba? Ayaw dyan mo galimot mga ga. Nga kada mata na to mga itaog, pasahilo o pasalamat. Pasahilo sa itong mga kalapasan o salamat sa bagong kinabuhi, no? Kabantay mo sa itong intro. Another day, another life, another blessing. So kada mata na to, kada buntag blessing na siya gikan sa Ginoo. So salamat ha. Unya, pasahilo ta sa itong mga kalapasan. Dayon ta. Liko ta diri mga ga. Pabukid ta. Mo gani mong kahinaan. Sagka-sagka. Ha, pero ato ni praktison para mas ganda, di ba? Practice makes improvement man. Grabe inita na. Ha? Dagan ka, bunal. Ikaw ni bunalan. Di kam dagan. Kaya pa, kaya pa. Naagyoy mga adlaw ga nga dili ka ganahan, kapoy, wala kay gana. Pero naana na nimo ga kung magpadala ka sa imong kakapoy or mangita ka rason para mopadayon ka sa imong nasugdan. Hangtod sa sunod higayon ga, hangtod sa sunod na tong adagan, padayon sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.